So mao ni nahitabo. Katong time ah, kusog ito nga uwan. Kusog ito nga uwan. Ako sa nang nabantayan, ang usa ka laki, gada siya pandong dahon saging, padong dira. Ako sa gitan-aw asa siya padong, na may gatapok na, kuyog iyang mga kauban. So natan-aw ra ko nila. Akong pagtuo, masilong sila kay kusog uwan, kay pandong man sila daog saging. Ako sa kaduhang pagtuo, nangaot sila og kamote. Ya, diri man ko, ligo ko kay kusog kay uwan. Amag ako lang yung gi kuan ng uwan ba kay aron makaligo-ligo sad ta dire. Kusog mang uwan. Aron duol sa di ko kadto sa tabay, gamiton akong uwan pagligo. Taktod nga storya, ako silang nabantayan, ako lang silang li, li dira dapita. Li li nako, murag pungko ra man sila. Wa man sa mga saba nga nahitabo. Ako ra silang gipasagdan. Laktod nga storya, nang lawag namin sa manok. Wala naman may uli amungaan. Mo tong lain akong nahuna. So kalto, dola kay mo ah. Ang ilang gibuhat diha sa dapita. Ako lang yadto. Yadto nako. Mao na nahitabo. Dola kay sa mo ah. Laktod nga storya. Mo ni ako naabutan. Pero wala na sila. Grabe mga ebidensya nila eh. Ilang ang datang gihipos, grabe sa ninyo, gibinlan pa man gyud ninyo eh. Waag lagi ang mga tag-as nga pako, ang mga balhibo, awan binlan gihapon nila. Grabe sa ebidensya ninyo eh. Inyo magigisuot sa plastic, inyo sa tanggihort nigda, gihipos gyud ninyo bagi daginot. Dara eh, ako nakita atong babae gay wahiwa ning dahon sa saging. Akaning lawas sa saging. Ebidensya niya eh, katang hilig kay mga kuan. Kay kaila man jud ko niya god. Na, ebidensya. Mao ni permint, mao ni mga kuan magtabako ano mo niya. Papel. Kung ato ning butang og fingerprint kani, ebidensya kayo eh. Dahon saging mo fresh pa kayo. Akong pagtuo nangaot sila kamote. Yarang kamote. Masiguro gipanggutom. Wala na silang gipasagdan. Kamote. Wala pag kamote, daraw kamote. Kamutihan ni namo diri god. Na, kamutihan na namo diri god. Una kong pagtuo nangaot sila kamote. Naghimo nam dig mga milagro. Huh? Grabe sa niyo eh. Inyo gini buhaton pag watan niyo binli ron di mo pasanginlan. Tula kay sa mua. Isa may di kakita, bisag wa ko yung mga picture ninyo, kita ko ninyo. Asa man mo lusot, diha man hapon sa lusot sa mua. Grabe sa ninyo eh. Bisag inyong ilimod, dabi ra kayo mahuwa, baga ra kayo mugnaw inyo pang ilimod.